20, 90, 20, 90, 20, 90. Oh, unsa may mo ah? So what's up mga mamarang? Ato sa temputlo og kajot kay naa kitay i-introduce nga bleaching Herox biodegradable. So mga mamamarang, magamit siya sa pagpanglabas sa mga puti. Example, ang imong amigo nagkaon, gakidulasaw dalo kayo, pasagar magtugsaw sa sinubang balarite naman sa iyang sinina. Kani gamita, wag tang tarang mansa. Bleaching Herox biodegradable. Number 1. Mo may manuway. Na! Ikaw na, Paul! May paymaninalo lamang ko na kong paninda. Kay buntag sa dupa, ikaw may makababusit ako negosyo. Mo may manuway. Unsa? Panulay? Oh, hulatag panulayan ko. Ha? Unday manuway. Hayang ka deron. Ingon balit anuway. Taro nga, kay ganaan ko galin. Kay gahapon, huwag ko galin. Pasig ikaw mahalin na ni karon. Yan ngay menu anuway. Unsa? Nga nirakanig mga way? Nga ako pa yung mga surang-surang problema pa ko ng mga utang hiire? Basig mahinaikan ka na ako karon. May anuway. Unsa? Galaway na po? Galaway. Mo mali anuway. Dahil sa ano? Isulat lamang yung mga paliton. Kaya wala na ko kasabot anang imong giingon minataya ka. Oy, ba ano ay namut ya mo ay nga ma. Iya mo ba nang nagma mo ni. Ay nga. Basta sulat, di masabot, di mabasa. O man siguro ni keskulan ay. Uminiman ako ng ulat ni mo. Nabuang ka? Kinsa may walay ulat natong duha? Pisut ka? Ano may ulat? Manangina mo na ngay mananan. Bilud na. Abino ka po na yaw. So, ani na lang. Ako'y magsulat. Then mo kanta kag alphabet song. Ningin. Bukasa kataman. Akong isulat. Para magkakislaptanan na itang minataya ka. Huwag ka kamatay. Wala ko ningin. You are Ti. Tuba. Tinapa. Yamon. Kanta na magbalik kay kung isulat. Sige. Tabliya? Talusaw? Tahos? Yamon. Kung madili, kantag balik kay kung isulat na pod. Ay! Jepin. Sumay na boss tambay. Ay, tisa boss. Unasa na. Kaya wala pa kataw, chip in, may mga tawan eh. Chip in. Unsa nga itong litira to? Wala mo ko ka paminaw kaniha? Nayanin, uning ang awan eh. Balik kanta na? Ngayon, paminaw. In. Tanasak. Hindi. Tanaman. Hindi. Tanlan. Hindi. Balik kanta naman. De. Tanlan. Sige, kantag balik ito sa tare. Matay ni Sinsilio. Sige ako mo puno. Sige boss, ikaw puno boss. Manager. Mayor, sige mayor. Kaya galing mo kay. Morning, makontinto na taan yung pagkatambay kay magpainom ra ganit ha. Boss, manager, mayor na itong tawag. Boss, kami siya na boss. Usa niyo, boss. Kaneng upat ka plat og usa ka long neck.
400 sirado na, boss. Kuan boss, una na mo 15 sa sunod na 385. Yeah, wala ka na. Abel, namatay. Ano ba? Ano ba? Tanduay? Mo na yung palitaon? Ano ba? O gitulo ni muna, kaniyartang nahuman minataya ka. O tanawa, o bakit naurutan na. Niunan ka, minataya ka. Ayan, yung waga! Namika. Ayaw, nag-us-us, magklaro ka. Mahingya manuay. Gusto pala istro, no? Di bantay mo nagawa ka pala ko sa istorya ron. Asa tayo na? Na, ron. Na ikaw na po. Yati na. Singka. Napod. Yung mangyay no, manuay Yung, malit no, nanuay. Gusto mo kamot ni mo. Basin ikaw, akong mahinaikan ron. Ne? Ne? Le. Ito na. Ano ba? Na! Ano? Play. Na! Hindi si Paul, play. Balik. Yeah, play. Ayun yung malit Ano yung ay? Paul! Isa wala pa, play. Tama, boss. Si Jupit! Play! Hi. Sino? Are. Play. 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 Ay, Unsay mong giingon, mga way? Una hingan ni kahiini og mga way. Giso ako pa mo. Ako na. play. Nagkikan ka, Jo. Jagap. Inamay binot. Wala niya ngay bata na. Mamat ang ina. Nakinangan na tama ako. Sa may gatina. Awaw. Sa may gatina. Ano. May gatina. Play. Kita daw. Tungag plat. Boss, una salamat. Unang yawa. Hoy, asmo ka. Le? Singka. Bibig ka na. Ay, Ra, mubalik na to. Ay, Ra, api ka. Play. Ano ba? Dili. Ay, usan dayon nyo, boss. Yung mga katog. Una, salaman mo, boss. Yung mga ko. Play. Usa tayo nyo, boss. Yeah, play. Play. Pahawa mo diya ba? Kanang kuan, boss. Kanang Hindi matulog na panahon. kuan, boss. Kanang upat ka long neck o upat ka long neck, usa ka plat. Upat ka plat. What's up mga So karon mag-shoutout na dito sa YouTube. So shoutout Uncle TV, Jerry Cats Vlog, Erika Queenie, Robles Sazon, Bangas TV, Zion Liam Makayabas, Mikayabas, Nectarius Castillo, Bisaya TV Vlog, Myran Silyon, Wilcon Pactres, Adrian B Vlogs. Shoutout Wings K Alibio. Shout out Yeng Consencio, Richard Pactes, King Totown, Yang Inocencio, Dimo Biners, Jolie May, Flower May Ibagbuna, Nel Donaire, Bensin Kela Copiado, Raison Banaay, Rosa Anlito, Rizil Makileng, Erdilen Sumanya, Macarni Mix, Toplok TV, Silso Benitez, Printoy Vlog, Mime, Marias Vlog, Secure Kalagan Vlog, Marilo Glase, Heart Princess Sky, Milo Jen Hernandez, Babuya ka, shoutout Baboy, shoutout Baboy, Gwen, Aliyah, Kate Lane, Purpose,
Boy Pusong TV, Marlet Cantos. Sana mo isa. Shout out sa akong mga gwapa kayo nga si Jerlyn Daniel. Shout out dahil ko ni Erika Queenie Roble Sazon. Og shout out sa mga Roble family. Tanan. Shout out Ding Ding Isik. Shout out Nika May Ayawan. Shout out Zinalyn Buisan. Shout out Julie. Shout out Munding. Shout out dahil ko sa Nilangga, Christina Kaulawon. So dito na tataman guys. So guys, ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos sa mga kalingaw. So kung ganahan ka magpa-shout, comment below with hashtag Mamarang. So baro tatanan, hashtag Mamarang. Secure TV, your greatest way for against stress. Peace out.